Aksyon! Balita! Ato taga mining background no kay actually good ang ato manggod nga Dumaguete cockpit na sila dito yung operasyon karon nga mura og na sila yung machine nga beating machine ba nga mo kung mupusta ka sa manok adto na ka sa machine no unya ang dako lang pribilehyo nga gihatag sa operators nga libre na ang gate, wala na bayad ang pagsulod, no? Unya daghang kay mga pribilehyo nga gihatag sa mga hackers. So mo lang nga kusog na siya kumpara sa mga laing mga cockpits na mano-mano lang siya, nga walay machine. Mas advantage na siya, mas daghan ang manulod diha sa atong Dumaguete cockpit kay daghan mang pribilehyo nga ihatag. No? So kana siya gipasaran og ordinansa sa probinsya nga dili na siya ug mahimo dili na ipadayon, no? Siya kay nga naman nakita sa probinsya nga mura ba og although dili man gyud na siya gud nga kanang online beating machine na siya diha ra gud sa mismo sa city as Dumaguete City Cockpit. Pero kay one of its kind man na siya, no? So may ordinansa nga gadili. Karon ang Dumaguete Cockpit owners ura og ni kuan sila ni antagonize sila. Ilang gi-justify nga kini siya dili appeal sa katong gi-cancel sa atong presidente sa nasod nga kanang mga online beating na bakit dili na siya ma-justify nga online. So muna nga gisupag yun na sila, no? Unya nagpadayon ang operasyon. Although ni-file sila kaso ang owners, kaso na sila. Muna ang gihimo karon sa sangguniang palalawigan nga i-amen ang maong ordinansa ang ordinance na siya sa strict implementation of Presidential Decree number 449, no? Or the Cockpit Law of 1974. Now, then allowing only traditional sabong. Buti pasabot nga traditional kanang kinaraan gyud nga pamaagi sa paglingaw-lingaw diya sa bulangan. Katong kinaraan na gyud. Nabag-o man aning paagi ron. So nagkaso ni karon unya gi-amin lang namo ang ordinansa kay murag nakitaan sa atong provincial attorney lack of due process. Murag gana due process. Muna sa amendment sa atong ordinansa sa probinsya. Due process sa ito. Approve na siya kay i-amin na mo first reading, second reading, third, and final reading para pagbutang laog due process. Muna siya. Aksyon! Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.